mahigala ni ining usa sa mga vloggers, usa ka abogado ni or abogada nga nag-post mahigala sa iyang opinion labot mahigala sa nahitabo nga kini ni ang pag-deny no sa International Criminal Court labot na mahigala sa kini ni ang paghangyo ni Presidente Rodrigo Duterte sa iyang pinagi sa abogado nga sa Attorney Kaufman nga doon na untay interim release nga mahitabo alang kang Presidente Rodrigo Duterte while ang kaso mahigala is pending diha sa International Criminal Court. Straight to the point. So dunay mihatag mahigala og opinion nga taga-Sugbo nga usa ka abogado do sa point of view no nga iya sad mga higala unya medyo dunay nagkuanay kay do na pwede komentaryo mahigala lain na dayon ang mga ni sakay ni mong issues. So kini ni ang labot ni sa pag-explain niya labot sa interim release ni Presidente Rodrigo Duterte. Straight to the point. Actually, gidinay ni sa ICC indagin kini mo ang release. Apan ni apilar pa si Attorney Kaufman. Tanaw na to sa apelasyon kung unsay may tabo. No? So kini moong vlogger ato lang sad siya mahigalang respetaran sa iya man ang opinion. Kay min kag point of view, so iya na nga point of view. Iya na nga opinion labot sa usa ka issue mga kaigalaan. So considering nga ni ata mahigala sa kini ni ang demokrasya nga nasod, atong i-respect ang matag opinion sa matag usa. So in fairness ining maong abogado nga tighatag og opinion mahigala sa iyang point of view labot sa mga issues, moingon ko nga ni amata mahigalay freedom of expression, well ato lang sa siyang respetaran unsa nang iyang opinion. Pero di po nato mahigala mabasol katong uban nga makaingon sad nga medyo doon na mga higalay kausaban sa iyang mga baruganan sa mga issues. Straight to the point. No? Sa to pa ang consistency, importante po ng consistency pero depende po na, no? O unsa mga higalay mga basis ngano nga doon na changes sa iyang mga baruganan sa mga issues kung naa magaling, ha? Mga kahigalaan. Kay kini mo gud mahigalang mga loyalista ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte dali sa makadetect nga muna maglain ning dagana sa komentaryo. So inana mga sugid ti paminaw, no? Unya dunay dili mo mabasol sad kadto mga loyalista ni Presidente Rodrigo Duterte og naa sa opinion di po mabasol kay mao lagi na sa pagdagan niya sa eleksyon medyo nilaban man siya mahigala kang kanhi Presidente Rodrigo Duterte, no? Unya kini ni ang muna nga ang mga tao magka-detect sa sila nga unsa man dito di ba panahon nga nagdagan ang eleksyon, di ba panahon nga nidagan ka ang iyong mga opinion pro Duterte man unya karon nga kanana ang nahuman ang eleksyon medyo na lahi mang imong opinion. So dahil malikayan nga mga tao magka-question ana o kana sa nga magka-question ng mga tao inyo po na nga opinion katungod medyo lahi man mo namang nalain, no? Kay naka-observe man ang mga tao. Pero in fairness po niya, iya po na mga higala nga point of view. Labot sa usa ka issue kay lain maguta mo na magkalain-lain magita kun ako na. So okay, nato magudwing ka nga og panalitan mo ning questions mga tao, di mo mabasol ang mga tao sad kadto mga loyalista nga magka-question gyud sila nga nganong lahi may opinion nga si Duterte nag-isa man pud sa imong kamot pagdagan nimo pagka kongresista sa rally diha sa maong lugar, no? Ako na lang ingon niya ako nang ginganlan may gala kay sa akong tan-aw lahi-lahi mo tag opinion. So iya po ng opinion, pwede po ta maghimo og atong kaugalingong opinion, no? Labot ani. Mabitaw na nga wato kag doktor, usay magka tan-aw doktor unsa may kuan ani kini moong laboratory result o mo ni ang atong kuan ang atong lesson na mo ni imong sakit. Mangita ka og second opinion og nasakto ba ka to? So mangita ka like expert na makahatag nimo og opinion, no? So kini ni ang inana mga sugid tig paminaw. So natural ang mga tao maka-question sila nga ngano man nga nato panahona og panalitan dili ka believer ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte isugod pa ka nga iisa imong kamot sa kanhi Presidente, no? So kana mga higala nga mga pangutana sa publiko, mga pangutana sa mga DDS, inyo po na pangutana. Naaman ta mahigalay kagawasan nga mopadayag
sa atong mga gibati naman tay freedom of expression guaranteed under the Constitution. So while dunay freedom of expression po, dunay rights kining maong tao nga naa sa point of view na ng iyang YouTube channel, iya po na kamo sa din ha nga mga DDS o katuuban nga mga tao inyo po nang katungod nga mo analisar po mo sa inyong kaugalingon, medyo kwan man, medyo nilikoy man, ka-observe sa mo, well ato po nang respetalan inyong obserbasyon. All gina sa mga higala kay ni amanta sa demokrasyang nasod. Unya while inyon ta mga higala nga naiuban nakauyon, of course doon na mga nakauyon, lahi mo ni mga higalang tao. Lahi mo ta una di man ta uniform una. Doon na po yung mga nakauyon. Apan doon na po yung mga tao naghan nga medyo gusto na unsa man ning kalakihan ron. No? So lain-lain ang mga opinion sa matag tao o kana mga higala nga makahimo putag atong kaugalingon rasad labot ani nga nagisgot pa ni mahigalang mga balaod sa ICC. Doon na punta mga higalay mga kaugalingon nga pag-analisar ani. Nya kini kumilikoy ang analisar sa unang mga opinyon niya. O unsa kay nakapausap, unsa naka-trigger wa ta mahibaw ana. No? Nganong ka nga sa una inani imong stand ya karon na usab man. Wa ta kay bawa sa gyud. Kung naunsang pagkahitabo base ba ni sa iyang prinsipyo, base sa iyang pagsabot sa balaod, or base doon na po yung mga lahi nga mga nakatrigger nganong inana day. Pwede man nga doon ay mga pwersa sa lain ba nga mo'y nakatrigger nga medyo nausab ang dagan sa imong opinion labot sa usa ka issue. Straight to the point. So muna kanang napita wa ta masayod kung unsang pagkahitabuan na diha. Pero ibutang ta mahigala sa pagpadayag sa mga opinions, atong respetaran ang matag opinion sa matag usa. Kanang iya point of view, iya po na nga point of view. O ang matag usa sad karon nga naminaw na to, doon na po may kaugalingon din nga point of view, o mutuo mo niya na naaran ninyo, o di sa mamutuo inyo sa katungod niya, di ta mutuo na niya. Sinana ko din sa mga sukit